pagsanto. Humani ini nasayang si Jesus nga matapos na ang tanan ug miingon siya. Sumala sa kasulatan, giuhaw ako. Ang ikalimang nga pulo, giuhaw ako. Palihog manglingkod ang tanan. Sorry. Sama sa giingon ni Jesus, giuhaw ako. Sama sa akong kinabuhi, giuhaw ako. Dili lang sa tubig, kundi giuhaw ako sa guma sa usa ka inhan. Giuhaw ako sa pagpangga, sa mga dagos, sa mga hugot nga dagos sa usa ka inhan, sa mga halok sa inahan nga naa nako musuporta bisan unsa kong bulyagon nga pagkaanak. Tungod sa dinhang nawala ako nina, wala na ako matagap kami kung unsa kahimot ang kinabuhi kung naay inahan. Giuhaw ako o kumpletong pamilya tungod kay lahi na ang dagat sa kinabuhi kung kumpleto ka o ginikanan. Usahay masuya ka sa uban kay kumpleto silang inahan, kumpleto na ay ng mama papa sa tanan nga. Pero ako wala. Pero wala na kong gibaso lang ito. Nagikuha niya kung inahan. Kaya Ginoo lamang ang tag-iya sa atong kinabuhing hinulman. Sa marasad nga ang Ginoo giuhaw sa atong pagpangga paghatag og bilin kaniya. Tungod kay adunay mga Katoliko nga mosimbara kung adunay mamatay, mosimbara kung adunay punyo, mosimbara kung adunay problema sa kinabuhi. Kung sa mga igsoon ko ni Kristo, atong tagaan bilin si Jesus sa atong kinabuhi. Kay kung biyaan kita sa tanang tao sa atong paligid, apan ang Ginoo dili ta niya biyaan sa tanan nga higayon, bisan unsa pa kasakit, bisan unsa pa kalisod ang atong magian sa atong kinabuhi. Si Jesus aduna mutabang anda mutabang sa ato kung kita usapin kaniya. Atong ta